trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Niadtong dakong tuig sa Jubileo 2000, sa ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, sud sa misa, sa kanonisasyon ni Santa Faustina, si Papa San Juan Pablo II miproklamar ngadto sa tibuok simbahan nga Domingo sa Dios nung kaluoy kun Divine Mercy Sunday. Sukad pa sa sinugdanan latas sa mga katuigan, ang liturhiya sa ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw nagsaulog ng daan sa Diyos nung kaluoy. Ang atong salmo nag-awit sa Diyos nung kaluoy nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Diha sa Ebanghelyo gipakita ni Jesus sa iyang mga tinun-an ang uwat sa samad sa iyang mga kamot ug sa iyang kilid nga gidughang sa bangkaw. Diin mo'y buhagay ang dugo og tubig nga maoy buhing timaan sa iyang busagak nga kaluoy ug gugma alang kanatong mga makasasa. Tungod niini iyang gigasahan ang iyang mga apostoles sa Espiritu Santo nga naghatag kanila gahom sa pagpasaylo sa mga sala isip sakramento sa iyang Dios nung kaluoy nga mao ang sakramento sa kumpisal. Si Jesus mismo nagpasalig pinaagi kang Santa Faustina sa pag-ingon, kinsa kadtong mangumpisal ug mokalawat niining adlaw, makadawat sa hingpit nga kapasayloan sa tanan niyang mga sa ug magwagtang sa tanang silot nga angay kaniya. Busa uban sa tumang kalipay tungod sa way kinutubang kaluoy sa Dios sa ulugon ta kining santos nga misa. Palihog manindog. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Rejoice. Ngalan sa mahag, sanak sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaakan ninyo. May igsoon mo kining gasa sa Ginoo kanato. Kuman siya nabanhaw, iyang gihatag kanato, murag pasalubong siyang pagkabanhaw, ang kalinaw. Diya sa mga disipulo niya, sa Ebanghelyo karon, nato dinhi, sa tasatay sa nato kapanimalay, kalinaw manaakan ninyo, labaw tanan sa mga tagsatag sa kakasing-kasing. Gasa kini sa Dios kanato ang kalinaw nagikan sa iyahang gasa sa espiritu sa kapasayloan sa mga sala. O kining tanan timan tungod kini sa kaluoy sa Ginoo.
Una atong pangayo ng kaluoy sa Ginoo, unta pasilod ang atong mga sala. Pero maanda kita pagsaulog ning Santos nga misa. Kaluyan kita sa Dios, magkagagahom sa tanan. Pasilo ng atong mga sala, dalong ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios, dito sa mga langit. Kung kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadait kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tubo sa Amahan, dawat ang among pangapuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Na ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam nunong Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Ama. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, nining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong ipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dungagi ang grasya sa imong gihatag kanamo. Ano makatagamtam kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag na naghugas kanamo sa Espiritu o napakataw kanamo pag-usab ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tungod sa mga milagro o mga butang nga katingalahan,
nga gibuhat sa mga apostoles, midaghan pag-ayo ang nanuo sa Ginoo. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa buhat sa mga apostoles, atong paminawon. Daghang mga milagro ug mga butang katingalahan nga gibuhat sa mga apostoles diha sa mga tao. Nagtigom ang tanang mga magtutuo didto sa portiko ni Solomon. Walay tagagawas nga nangahas pagtipon kanila bisan tuod gitamod sila pag-ayo sa mga tao. Apan misamot kadaghan ang mga tao nga nanuo sa Ginoo ug nahidugang sa ilang pundok. Tungod sa gibuhat sa mga apostoles, ang mga masakiton gidala ngadto sa kadalanan ug gipahigda sa mga lantay ug sa mga banig, basin na lamang malandungan sila sa anino ni Pedro inig-agi niya. Ug nangabot ang daghang tao gikan sa kalungsuran nga kasikbit sa Jerusalem nga nagpadala sa ilang masakiton ug sa mga giyawaan ug nangaayo silang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasulti ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasulti ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiya sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Nagkalisod-lisod ako ug nasukamod apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tolda sa matarong. Ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini, kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini nga adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsanya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan.
ang atong kahupayan o kalauman anaa kang Kristo nga nabanhaw nga Dios. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ang gipadayag. Atong paminawon. Ako si Juan nga inyong igsuon, ug sa akong pagkahiusa kang Jesus, miambit ako uban kaninyo sa iyang mga pag-antos, ug sa iyang gingharian, ug sa iyang pagpailob. Gidala ako ngadto sa pulo sa Patmos, tungod kay gisangyaw kuman ang pulong sa Dios, ug ang kamatuoran nga gipadayag ni Jesus. Sa adlaw sa Ginoo, gigamhan ako sa espiritu ug sa akong luyo. Nadungog ko ang kusog nga tingog nga milanog sama sa usa ka trompeta. Miingon kini, isulat ang imong nakita ug ipadala ang sinulat mo ngadto sa 7 ka simbahan. Sa Efeso, sa Smyrna, sa Pergamo, sa Tiatira, sa Sardes, sa Philadelphia, ug sa Laodicea. Milingi ako pagsusi kung kinsay nakigsulti kanako. Ug nakita ko ang 7 ka kandelero nga bulawan. Sa taliwala niini, nagtindog ang dawtaw nga nagsulob og biste nga sangko sa iyang tiil. Ug gibaksan ang iyang dughan og bakos nga bulawan. Sa pagkakita ko kaniya, natumba ako sa iyang tiilan daw patay. Unya gitapion niya kanako ang tuo niyang kamot og miingon siya, ayaw kahadlok. Ako ang sinugdan ug ang katapusan. Ako ang buhi. Namatay ako apan tan-awa. Buhi ako og dili na gayud mamatay. Ilalom sa akong gahom ang kamatayon ug ang Hades. Isulat ang mga butang nga imong nakita, ang nahitabo karon ug ang mahitabo unya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagkay ko ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagkay ko ng Diyos. Hallelujah. Pagkay ko ng Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa paggabi ni adtong Dominguha, nagatigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadakuan sa mga Hudiyo. Nimitungha si Jesus taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Kuman siya makasulti ni ini, yung gipakita kanila ang iyang mga kamot o iyang kilid. Nalipay pag-aayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Iyong nga, gipadala ako sa amahan, ako sa magpadala kaninyo. Gisulti niya kini, unya gihuy pa niya sila o giingnan,
dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas ginganlag kaluha, wala mauban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa, gisugidlan siya sa ubang mga tinunan, nakita na mo ang Ginoo. Si Tomas mayong kanila, gawas ko makakita ko sa ikatapio ng ako ang tudlo si inagian sa mga lansang diya siyang kamot. Umahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinunan sulod sa lawak. Nahiuban nila na si Tomas. Kitangkahan ang mga pultahan, panmitungha si Jesus mibarog sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Niya miingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot, hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko, Diyos ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakita ka kanako? Bulahan ka itong mutuo, bisan wala makakita kanako. Daghan pa kaing milagro gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinunan nga wala mahisulat nining basahona. Pangisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga pinaagi sa moong pagtuo, nakabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maigsoon, itutok na to itong mata ni anang hulagway ni Jesus. Jesus of the Divine Mercy. Umututo ka, diin ang iyangan imong ilitok. Jesus, Diyos sa balaang kaluoy, makalitok ka sa pulong sa pag-ampo nga, I trust in you. Jesus, sa Diyos ng kaluoy, I trust in you. Mga isuon, fiesta karon sa Divine Mercy, Diyos ng kaluoy. Unya na ibang kiting dako, naghihikay sa Ginoo. Naghihikay siya gyud. Ang kayo ba no? Unlimited ang mga grasya ug sudan. Unlimited. Kamong tanang gigutom giuhaw, kamong gitawag may panginahanglan sa lawas o kalag, kita ang tanan gyud giibitar. Ibitar sino labi ba kita ha? Nga puong pa niya, kamo nga naas kakabus, gigutom o giuhaw kamo, duol kamo, tambong kamo sa kumbira, kay tagbawon ko kamo. Puong ni Kristo. Kamo, no? Nga antos ng sakit sa lawas, isang unsa man, mga diabetes, arthritis, mga buta, mga bungol, mga amang, mga cancer, duol mo dire sa pagkitis. Ngagi, hatag kinauna to, kay ayuhon ko kamo sa tanan yung sakit. Labi na, imbitado kayo, labi na, most of all, special guest. Kita ang mga kasasala nga grabe kayo. Ningon siya, pangari ka mo, kay special guest po kayo. Tambo mo sa bangkiti. Ngagi, masugdahan sa Ginoo. Kay kanang inyong sala, ugasan ko na sa kong dugo, ug kahimo mong putli. No? Putli kaayo. Sama sa gitawag tug sa niebe. No? Whiter than snow. Pagkanindot. No? Unya, ningon siya, kamo, tanan, nga nag-antos sa kinabuhi tungod sa sala nga atong nabuhat. Nga tungod nini,
ang inyong mga panilay, nagbungkag na mga panimalay ninyo, ang inyong panagtiayon, bugnaw na kaayo. No? Ingon siya, duol ka na ako. Ang panimalay na kabungkag, ako nang iusahon sad. Kamu magtiayon, nga wala pa sinagtanay, inito na kong gugma si isig usa. Kamu magigsuon nga kaha, nag-antos, no? Sa kaulipan sa sala, sa addiction, whatever it is, duol na ka na ako, kay kamu, luwason ta mo diha. Tanan kamu, ari kamu ni bangkintiha. Kay maangkon nyo ang kaluwasan, ang kadaugan, o kabagkuan sa kinabuhi. Kaya hikayo nako, tigamtama diri ka nako, ang akong kaluoy gaway kintuban. The divine mercy. Mangigsuon, kitang tanan, gimitar niya na. Manghinaot kung kita mo tambong. Kung naminaw ta sa Ebanghelyo, nakapundok ang mga tinunan ni Kristo. O si Kristo, gikas kamatayon, sa pagkabanhaw niya, napakita kailang dagpasulubong. O sa pasulubong niya, kalinaw. Nya uban sa kalinaw, yading ihatag ang kapasayloan. Espiritu sa kapasayloan sa mga sala. Kaya ang kapasayloan sa sala, mahatag man nagkalinaw. O kini mo ang kaluoy nga gihatas Ginoo sa mga tinunan niya nga nangahadlok nga kuyawan, wa kasabot na atanan, pero gihatag niya ang kalinaw nila. Ang Ginoo ba? Siya, no, sa iyang pagsugo ni Santa Faustina, no, nga kini ikaduhang Domingo gyud sa Pasko, himuon ni siya ang gitawag to Divine Mercy Sunday. O nga kini nindot kayo, kay gisagop man sa ni Santo Papa, San Juan Paulo II, nga mahimong kini ikaduhang Domingo nga Divine Mercy Sunday. Gisagop man sa niya. Ang tuyo sa Ginoo, kay gusto niya kini Dominguha, no? Mapadayag niya sa kalibutan, sa tanang katawhan, ang iyang kaluoy. Ipasabot niya ang iyang kaluoy diha kanato. Unsa man ang kaluoy nga pasabot sa Ginoo kanato, divine mercy usama na siya. Naig itawag nila og the ABC of the divine mercy. Ang Diyos ng kaluoy, ang A, mao na ask for God's mercy. Pangayua ang kaluoy sa Ginoo. Ikaduha, ang B, be merciful. Kay kaluyan ka ang ikang maluoy sad. Ikatulo, ang C, complete trust in Jesus. Mauni, ang buot ipasabot sa Ginoo, niining kasulugana nga gusto niya ato matagamtaman. Kanang ang gitawag to ang pagpangayo to siya kaluoy, obtained adto tuburan sa grasya. Nga gikas kasing-kasing ni Jesus dibuhagay ang dugo ug tubig o diha ang mga sakramento, ana puong pa niya, dangop diha gyud sa grasa. Di pa karong adlaw gyud ha. Kay ingon siya karong adlaw, budangop ka sa tuburan sa kaluoy, sa kasing-kasing, pinaagis pagkumpisal o pinaagis sa pagsimba o pagkalawat. Ang tanang sala ni muning adlaw gyud. Tanang sala pasayloon hasta kastigo sa sala. Ug si bako mamatay ta dito ta sa langit. Kamaro ka bago ang gibunyagan ba? Limpyo pa ka. Limpyo. Ingon siya, espesyal gini kay adlaw. Dangop kayo sa tuburan. Ako, mas nagsulti ko ni ani makadungog na ko sa mga laminos television karon ba? At may isuon ito masakiton, no? Mag-iingon nga, usaw mo na mo pagkatagang tama ng grasya, nyor nga, di bagay may kalakaw, may kasimba, hindi siya kakalawat. Bitaw, warag ingon to, warag, makadungog, tinuod na, pero sultian ang Ginoo ba? Pupanis sa Santa Faustina ba? Ang ihang kaluoy, no? Way kinutuban, dili kini gitawag to makwinta sa tao o sa mga anghel. So, yung mercy is beyond. Ug sultian di ka, kamo mga igsuon ng simba karon sa telebisyon, lahi pa itong igsuon masakiton pag-ayo. Nitak na agyon.
Di ati ka kining kaluoy sa Ginoo. Hinusuli lang yun ang mga sala karon. Just say, Lord, I'm sorry. Hinusuli lang yun. Yan insantos nga misa. No? Kalawata ang Ginoo spiritually. Pasudla siya. O atong iampog ang ampo karon nga ikaw diha karon yun. Ningtak naa. Usab makadawat sa pasaylo sa Ginoo. Sa pasaylo nga mulimpyo si mong lawas ug kalag. Kaya ang Ginoo nakasabot ka iya kanimo. O iyang grasya dili hitupngan. Ay kabalaka. Ang kaluoy sa Ginoo manaa kaninyo. Gusto ipasabot sa Ginoo nga kining adlaw gyud, kining adlaw. Nga gusto siya nga mudangup ta sa ningo to sa kaluoy niya. Gani iyang gihatag dinhi kanang adlaw kanang gitawtog the chaplet. Nga kita kining pagampo ba? Nga kun ato aning ilito nga pagampo, gagamahanan niini ganingon siya kung gamiton ninyo ni ag bisag tig-ag kasing-kasing sa makasala, makurat ka, malumo. Conversion. Pung pa tatong Ginoo. Nga kini kun ato ning ampo kung maniya nga ang gabi pa sa mga tao nga masakiton ug himatyon, so lipas tagdas kamatayon ingon siya ako magauban kanila, magpataliwala ko sa akong amahan og kanila, harap ko mulaban jud kanila. Kini ang chaplet ba, no? Pag-ampo kini gidisyon sa Ginoo nga bisan sa mga katalagman sa kinabuhi. Pray. Bagyong malinog maunsa iampo kini. Luwason ka. Pulong ka na sa Ginoo. Kaluoy ka na sa Ginoo. Gawas pag gitagaan pag ito niya sa iyang imahen. No? That was divine mercy. Ano gihatag niya na? Pung pa niya, gihatag niya na, ug ang mga tao nga mo, nga malandong niya na, mag-ampo. No? Pasalig siya. Nga ang grasyang madawa to ingon kadako ug kalig-on, nga wag gyud makapildi nimo, you will never perish. Never. Kanang kritat sa divine mercy, palandungi ka na, no? Hinuklugi ka na, makurat ka, daghang grasya, healing na matabo ka nimo. Gitagahan pa kita sa Ginoo divine mercy, special hour, the 3 o'clock prayer. Nga diin ingon siya anang takna ablihan ko na ang kanghaan ang pultahan sa treasury of mercy sa kalangitan, mabuhagayon ko na sa tibuok kalibutan, o katong naadiha, nga nag-ampo, no? Nangayo sa kaluoy, sa kapasilo sa masala, akong ihatag kanila. Mga igsoon, ingon ni ana ang kaluoy sa Ginoo, ihatag ka na to. Mauna, ang A, ask for the mercy. Ang B po niya, be merciful. Ningon siya, at mailhan nga ikaw na aglaw sa mong kaluoy, na anay kaluoy si mong kasing-kasing, nanigras kaluoy ni mo, kung ikaw ka mga ano ka maluoy sa uban. Mabita na ang ihag yung sugyot mo, kini, nga tanawa sa ama na mo, ipasahilo ka, ipasahilo mo ta, ang itong pasahilo yun sa uban. Dini sa Evangelyo, pasahilo yun. Ang gusto niya, natong ipatagantaman sa uban. Gusto ka mo simba nako, no? Mo parisagugma ka nako, ipadayag ka na, no? Ay mo veneration timo sa tiunay lang na kung ikaw sad sa imong isikatao, ikaw sad kamao maluoy. Ipakita ka nimong kaluoy sa buhat, sa pulong, sa pagampo. Ang igsoon, uban na ginato na ang kaluoy sa Dios ipambig dito sa isikatao. Mura ba gitawtog kaluoy man ta mubalas tag kaluoy. Pero dili ka nang balos-balos sa naluoy ka nako. O sige, kaluoy sa ko. Gibitar ko nimo, ibitahas ko. Di na siya. Ang kaluoy ning sabot niya, kaluoy man ka sa Ginoo adto sa dihatag sa uban. Kana bitaw, mao ana ko sa katawo nga believe kay ko niya nga daghan say gastuan bagi pa eskwela ba. Ang yung gingon lang nga eskwelahon ta mo ang kondisyon ba kung maay mo pagabutang tabang sad sa uban.
Kanang doon kasing-kasing nga maluluyon ba? Ug mao kanay kasing-kasing nga naang kaluoy diha kanimo. Unya, ang complete trust in the Lord. Mo nagihatag sa Ginoo nato ni Kristo nato ang iyang hulagway, sa divine mercy. Unya ang instruction niya, butang sa ubos, I trust in you. I trust in you. Kung hulagway ang mga igsuon, kung mutanaw ka, unsa na itsura ni ana, kung naminaw ka si Banghilyo karon, mao sa ni, imagine ka ba, si Kristo nga ni pakita sa mga disipulo, unsay gibuti Kristo, unsay nakita nila. Ingos Kristo, tanawa akong kamot, tanawa akong tiil, tanawa ka na. Pung pa niya, tanawa ka na. Utuo, ay na, o pagduha-duha. Unsay makita na ni ana. Kaya makita ni mo ni ana, mao kini. Tanawa ng samad ni Kristo, ingos Kristo, tanawa ha, gimahal ti ka, andang wili kong mag-antos pagkamatay kanimo. Tungo kay gimahal ti ka. Tungo kay ako nagmahal kanimo kay pakamatyan ti ka. Minundum ko sa sugilanon dito sa Soviet Union ba? Diin Soviet Union ba? Sa karaabi ng Katoliko sila yun, na komunista, no? Pero ilang mga katigulangan, diboto gihapon jud kayo. Gani diha sa babae nga tigulang ba? Tawag na ning babuska, mao man mga babae nga guwang na sa kuan. Naghawks tiilan sa krus. Nakita siya sa sundao, nagina sa sundao, komunista ba ito sundao. Imo man nagihagan ang tiilan sa krus, unsa man, muhaw ka sa tiilan ni Stalin, nga to ang Pangulo. Uningon siya, muhaw ko. Muhaw ko bisag isang tiil, basta nga kanang tawhana, anda mo pakamatay alang kanako, hagkan ko ng tiila. Kunang tao na, nagmahal ka na ko, andam. Ug mao ka na mga igsuon. Pumpa ni Kristo, gimahal ta niya, muna trust in me. Because I love you. Why makalabaw sa gugmas Ginoo ka na to, gawas ka niya. Diya yun. Muna totally trust in the Lord. Salig ka niya. Kini bitang ebanghelyo ba? Bisag kini mura ni kining revelation nga to ni Santa Faustina ba? Tinuod, gumaminaw ka, no? Di biyan ni siya bago. Kaya ang ipakita unsa kadako ang kaluoy ug gugmas Ginoo kanato yang divine mercy ba. Daghan man Inundom ko na, nagbasa ko ni, namalandong ko ni, inundom ko sa the prodigal son, no? Ang yang anak na makasa kayo, nag-usik-usik, pero pagpaulis ilaha, ang amahan naghuwat, balipayon kayo, gigako siya, gihikayan, gipasaylo. Gawas pag yun anak, ang iyang usang anak ka ng luod, nigawas sa siya, iyang gihangyo, ingon tabang, kuyog diri, sa bangkiti. Join in the banquet. Mga igsuon, imagine ko ba, nakita kining giimbitar sa Ginoo. Inadumali, kining adlaw, dako kining fiesta, nga sa Kristo naghikay, o ato ang unlimited nga kaluoy, alang ka natong tanan. Muna nga, unta way usa ka natong adili mo tambong ning bangkiti ni Kristo. Sa iyang kaluoy. Kitang tanan, di ta mabuhi ug way kaluoy. Gani, pung pa sa Ginoo nga tunay, Faustina maningon siya, ina sila, nga di gyud maangkon sa kalibutan, ang kalinaw, hangtod ang kalibutan, budangop ngadto sa tuburan sa kaluoy. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Mabuha sa langit ug sa yuta. Kami Isu Kristo, yung anak nga bugtong, Ginoo nato. Kapanam ko sa Espiritu Santo. Inak ni Maria nga Birhen. Isa kisugo ni Ponso Pilato. Dinasa sa krus na matay gilubong. Mikunsat sa mga minatay. Sa tulog adlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya. O pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo. Santa Iglesia Katolika. Kambitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Budangom kita ngadto sa Dios Amahan, kansang gugma galuoy, bulong tan hangtod sa kahangturan. Matapangamuyo, kita moingon, Dios sa kaluoy,
dungga kami. Alang sa atong mga kaobispyuhan o kaparian sa simbahan, nga sa dugang kasibot, ilaon tang ipaabot sa tanang mga tao ang mensahe sa Diyos ng kaluoy ug magpasiugda sila sa pagsaulog sa sakramento sa Diyos ng kaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos kaluoy, dungga kami. Alang sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan, nga makailan na unta sila kang Kristo nga namatay ug nabanhaw alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Alang ka natong tanan nga mahimo unta kitang maluluyon sa panginahanglan sa uban ug maghimo sa mga buhat sa kaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Alang sa mga tao nga nagpahilayo sa Dios tungod sa ilang pagpakasala, nga maghinulsol ug modawat na unta sila sa walay kinatubang pasaylo ug kaluoy sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Alang kang Monsignor Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Alang sa nganang matay, nga mituok ang Kristo bisan wala makakita kaniya, mabulahan unta sa gasa sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Langitong Amahan, ang imong Diyos ng kaluoy, walay kinutuban. Itugod nga kami, nga nahimong angayan, sa mga saad ni Kristo, nga mong Ginoo. Amen.
Mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa Amahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo kay sa alang sa pagdayang pagmamahal sa ngalan, galang sa pagpusulan sa Kristo sa santos kasibahan. Dawaton Ginoo ang mga halad sa imong katawhan sa mga bag-ong binuniagan. Aron nga bag-o na pinaagi sa bunyag o sa pag-ila sa imong ngalan. Makadangat unta sa kabulahanan nga walay katapusan. Kini pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Salamat kita sa atong Ginoong Dios. Amen. Santos nga mahan Dios tunay magkagagahom sa tanan. Ang matawong gayud pasalamat malipayon kami pagdaig kanimo sa tanang panahon. Labi na gayud ning mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kuno sa si Kristo gihalad ng among Pasko. Sakripisyo sa Pasko. Pinay kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nga nas kinabuhing dayon. Alang sa mga iyang katawhan, nablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Among kamatayon, natubos man sa iyang kamatayon. Amo sang kinabuhi, nabanhaw pinaagi siyang pagkabanhaw. Tungod diini, uban sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, usab ang mga anghel sa kalangitan. Midoy pag-awit sa himno simong himayaw sa katingog, sa pag-ingon. Kasantos, padala imong Espiritu pagsantos ng mga gasa, mahimo kinalang kanamo lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas. Mihatag din ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Kasamang pagi tapos ng panihapon may kuha sa kalis. Pasalamat o pag-usab og midayon. Mihatag nining ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoong kamo tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasayo. Buhata kanila maghandom kanang. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalimutan, kanagtubos ka namo. Pinaagi sa iyong krus, ug pagkabanhaw luwas sa Aron paghandos kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan.
Pasalamat kami kanimo, tugay imo kaming giisip, nga ngayang nga mo tubag mo alagad kanimo. Himo kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung lumimong simbahan sa tibok kalibutan, mahimpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Kinuni mo sa mga igsuong nangamatay, malaong nga banhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong panagway. Kalui kaming tanan, makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, uban sa mga santos, utan nakatuman sa imong kabubutong latas sa katuigan, uban kanila amo kan daygog himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan na kaniyong magkagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. O tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala kanunay, malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kristo ng kas mga apostoles ang kalinaw, ibiling ko kanyo, kalinaw hatag ko kaninyo. Ay tanaw mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaag kaninyo. Makita ang panaginig suunay. Cordero
Kining kuryo sa Dios sa gawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Diyos magagagahom, itugog na ang gahom sa mong gikalawat ning Paskos magpadayon unta kanunay dinhi sa mong makasing-kasing. Kining pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Pero itudlo ang bertud sa pag-ilob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinawtang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, magkamong gipili siya para mahimong santos. Ang iyang kasakit, nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, ang gisa mong Ginoong Kristo, imong anak, nga buyog hari ubang kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ito pasalamat sa tuwang donors and sponsors, no? Ato karon sang choir, atong Sons of Mary Choir. Salamat. Atong offers, Gina Bughanoy ug Joy Catalya. Atong Pilgrims Divine Mercy sa Rosario. Legion of Mary, Senatos of Cebu, Divine Mercy sa Holy Cross, ug sa Divine Mercy sa Crusaders UC, no? Sa UC. Na may Divine Mercy sa Tabunok Parish. No? Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa dahil niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. I will praise the Lord with all of my heart. With the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in His holy place and magnify His name. Yes, I will praise the Lord with all of my heart. With the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in His holy place and magnify His name. Yes, I will praise the Lord with my song, the song of my soul. Happy Fiesta, Divine Mercy, nindot kay kag
Kung ano, na naagyo do sa imong t-shirt, Divine Yeah. Mercy. With Sister Nindot jud kaayo. O na, Sister Faustina? Hi man. Makahinumdum man ko sister nga diha mi gibisita sa hospital ba. Yeah. Nya ang bata mga 16, 17 dugay nagyo kaayo sa hospital. Mga more than a month na. Karon naluoy ko sa bata pagkakita ko kay ora naman siya nag-bloat. Dili na siya makalihok. So, diha ang amahan o ang akong sister. Niingon dayon ko nga, kanang mga jita sa kuan Divine Mercy. Tuod man, nangadji men, isunod sila. Abi ni mo sister, pag human yun na mo pangadji sa Divine Mercy, sa chaplet, lilihok ang bata, ni ubo. More than a month na to siya dito, no? Ni ubo siya, unya sumapas amahan, dili siya muliho kay puno siya kanang wind, air, bitaw iyang body niya, sakit kaayo siya kung mulihok siya. Pero kadto kay ni ubo gyud siya, niya paghuman niyang ubo, nangayo og pagkaon. Niya mo to nakaingong ko, how powerful gyud ang Divine Mercy. Merciful jud kaayo siya sa akong kuan, sa akong experience. Ha? The first experience gyud to nako, sister. Ako, sister, for 23 years, ang Divine Mercy namin na-UC. Ako ba For in charge? pila ka For tuig? 23 years, 23. you're invited for the convention this coming May 25 and 26. Okay. Sa among skulahan. Sa UC. Sa UC. University of Cebu. Amo Abilia Gym sa University of Cebu Maritime Education Training Center sa Mambaling. Imbitar mo tanan, libre tanan. Tanan. Hasta among school bus gigamit para adtugin mo dito. And then that is real God's Divine Mercy kay why registration? Libre pang inyong snacks tanan. Why plitis among school bus? Tanan. Basta ang Ginoo gani mo hatag og iya nga kaluoy natong tanan, wag yun na ibayad. Munang, I am inviting you to attend May 25, May 26, Oh. Saturday, Sunday. Ako'y MC sa Saturday, si Atty. Yabaw sa Sunday. Muna na Nya, gwapo mo may mga speakers. Sister mo, adto ka ha. Nindot kayo ng imong kuan. Muadto ka. Nakalugar jud kag pangimbitaron di ay. Ito yun is Ginoo. Ngani ako din ang imong, Okay. basta mo na you are all invited. And Okay. then, we love you people. Be with us in the Divine Mercy. Merciful. God is helping. Okay. Chaplet is a miraculous prayer. Yes, Like I that. really believe in that. Okay? Okay, minaw tong mong senior Oh, sister. Monsignor, dali Monsignor. Kita tanang kung kasulti lang, I'm very sure kita gyud dunay kasulti nga kita natandog o natabangas Divine Mercy. Amen. Sus kung kasulti ta ba? To kay tanawa. Kung pa sa tanan to everything in the world, kalibutan ni as langit ni sa yuta is all about mercy of the Lord. Kaluoy sa Ginoo kinabuhi og tanang butang nato, mercy of the Lord. Ang kilang mga igsoon kinahanglan kita ma-aware ni ana. Usahay gud mo ni matabo nato, no? Dili ni wali ha. Nga makalimot pa ta sa Ginoo ba nga kita ang Ginoo gid mahal ta pag itagaan tas tanan makalimutan dita grateful niya. Kung kita lang yun, bihibaw ta nga, sus kunwa ang kaluoy sa Ginoo. Wa ko. Ako every day I thank the Lord to Divine Mercy. Dako kay akong kwarto og Divine Mercy diha litrato diha. Because I have survived for 45 years in priesthood. I'm still going. No? I've been seeing it, yun. Tanaw ko sa mga Aprikano na ako, basta naghang milagro mahitabo dihan nila ba? Tungkol sa kaluoy sa Ginoo. In fact, karon, no? I'm closely coordinated kay ko sa apostolado, no? Sa Archbishop Kamumot, no? Divine Mercy Apostolate. Sa thousands of people na, no? Nga nagduulan para sa healing. In my own eyes, no? Because they pray magyod sa Divine Mercy, sa Amos Divine Mercy, na spiritual healing. Pero kadaghan on my own eyes, nakita ko ba? Nga, ginamit ang instrumento, ha? To sa katao ba? To touch, just to touch. Bakul na kalakaw. Cancer na nga ayaw. I myself, no, I have my sleep disc, no, and then it was impossible. The first time I have sleep disc, dito ko one month yung rehab. Pero the record, it was just attached back, and then calling on a Divine Mercy.
It's happening. It's happening. Muna nga, magkamutingap, nagbaha ang Ginoo sa kaluoy sa Ginoo. Kaluoy niya sa daw. Muna nga, unta kita gyud, we'll always recognize Lord of Divine Mercy. Call on Him yun. Call on Him. Kaya everything is about mercy. By the way, ang ngalan sa Ginoo, mercy. Amen.